The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan nagahatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Tumanon gayon sa Dios ang iyang gisaad, sama siya sa usa ka taming alang niadtong modangop kaniya. Good day everyone, especially our subscribers. Welcome sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kaninyong tanan maayong adlaw o giabi-abi kamong mga bag-o labi na aron sa atong paghiusa sa atong pagtuon sa balaang pulong sa Dios ubos niining ministry. Okay. Now sa wailangan mangandam kita. Let us get ready as believers. Atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag sa English og the rebound technique, ang pagsugid sa tanan nato mga salang nabuhat ni nga adlaw aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Mental attitude sins, sins or sins of the tongue or overt sins kini kinahanglan ato isugid. Apan lang kanimo dili pa magtotoo, it is faith alone, in Christ alone. Maura ka na ang bugtong paagi ngang tao maluwas. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Si Ginoong Jesucristo lamang ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Okay, so di ta maglangan. Adto kita karon magadupot ni ining libro ngadto sa mga taga-Galatia, Galatians. Okay? Ug ato kining tun-an, unas tanan, abli palihog ka ng imong Biblia diha sa libro sa Galatia, kapitulo 3, versikulo 1. Galatians chapter 3, verse 1. Okay, nagkanayon ka na. You foolish Galatians, who has bewitched you, before whose eyes Jesus Christ was publicly portrayed as crucified. Now, kining gitutukan din mo ang pagtuo, faith. Faith brings righteousness. Now, unas tanan, niining gipangisgutan, niining Galatia 3:1, kining foolish din is moros, sa Grigong pulong, anuitos, moros anuitos, o portrayed din is prographo. Ang buot pasabot, to provide information in vivid clarity. Now, unsa may buot pasabot niining pulong anuitos, kini nakahulugan, himplo, o kitaga ka na kong himplo. Kini bang moingon ka nga, a person who does not use his right thinking, moingon ka nga, buang mandiay ka, pabulok-bulok ka man. So mo ka na buot pasabot. O ang moros means foolish. You are a fool.
unwilling to use his mental faculty. Ang buti ni, bulok gyud ni siya. Stupido. Manigingon din eh. So, foolish Galatians, who has bewitched you? Kining bewitched, hypnotized. Sabi ni Saya, gilamat. Okay. A believer who refuses to understand the truth is bewitched, gilamat or hypnotized. Ang Grigong pulong nini is baskaino. Now, the Galatians here, as what Paul talks about, are legalists. Mga legalista kayo sila. They have been fooled by the false teaching that says that they are, or they can strive through their own effort, through the energy of the flesh to grow in their spiritual life. Now, kining mga taga-Galasya are practicing spirituality by legalism. A believer who does not live by grace will easily be bewitched by false teachings. O tuod, ato kong isigutan ka itong tulo ka codex, inomdom ka? 3 codexes sa mga Hudiyo. Ang naguna din gitawag og ritual codex. Okay, codex number 1, ritual. Ang naglambigit nini ang morality o commandments. Codex number 1. Ang codex number 2, mao na kini ang spiritual commandments. Katilingban. Okay? That's Codex 2. Codex 3, mao kani ang 10 Commandments. The Mosaic Law. Social Establishment Commandments. Okay? So, gilagmitan na nato ka ng mga codexes. Now, let's remember that we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Efeso 2:8 nga to sa 9. O sa atong pagbalik dito sa Galatia, we learn in this study that the Galatians were Gentiles. Although they were Gentiles, they were impressed by Paul's teaching. They were positive to doctrine. Positibo ka to sila. So apan sa diha nga the legalistic Jews entered in Galatia, they, kini mga taga-Galatia, were misled by those Jews that were legalists. Ug mao hinungdan nga si Pablo mi patawag sa mga taga-Galatia as, gitawag niya nga agnoia. Agnoia, bot na sabot, walay gnosis. He called them foolish, anuitos. Kanang bright, but not using what is right. Mao nagilamat kini sila baskaino, Grigong pulong. To bewitch means paglamat. Well, ato kong reviewon kadtong plano sa Dios. Tulo ka bahin sa plano sa Dios. Salvation, kaluwasan, believer in time, magtotoo din sa panahon, o believer in eternity, magtotoo nga tuwa na sa eternidad. Okay, ato sa Mateo 7:1. Unsay gisulti diha? Do not judge so that you will not be judged. Nya, crucify. Ang crucify sa Grigong pulong is stauruo. Stauruo means to hang on a tree. Verse 1 kana sa kanang libro sa taga-Galasya. O gato ta sa Titos, Kapitulo 3, versikulo 5. He saved us not on the basis of deeds which we have done in righteousness, but according to His mercy, by the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit.
didasko. Inundong ka kung say didasko. Pag kanang pagtudlo. Okay? Ang didasko mo ang pagtudlo. Ang mantano, gitudluan. Ang buhat sa gitudluan, pagtuon. Now, kini si Pablo, nagkapahinom doon nga sa mga taga-Galasya, who had been bewitched, nagipanglamat lagi, sa paggamit sa ilang kabubuton, the security guard sa atong kalag. Now, we should remember nga ang mga taga-Galasya, luwas ni sila. They were saved. They only needed reminders regarding their stand. Galatians 3:2. Are you so foolish? Having begun by the Spirit, are you now being perfected by the flesh? Okay. Ato ta sa pulong Griego nga gipamutang nila sa aorist indicative kining pulong lambano. Lambano means to receive or accept an object. The Galatians had received the Holy Spirit. Now in Romans 8 verse 9, however, you are not in the flesh, but in the Spirit. If indeed the Spirit of God indwells or dwells in you. But if anyone does not have the Spirit of Christ, he does not belong to him. Verse 10, if Christ is in you, though the body is dead because of sin, yet the Spirit is alive because of righteousness. Galatians 3:2, this is the only thing I want to find out from you. Did you receive the Spirit by the works of the law or by hearing with faith? Now, kining law din is legalism. Ang hearing with faith, pandungog sa katuhuan. Okay? Now, let's go to Galatians chapter 2, verse 16. Nevertheless, knowing that a man is not justified by the works of the law, but through faith in Christ Jesus, even we have believed in Christ Jesus, so that sumpayin na lang na diha ang maong bersikulo. Romans 4:2. For if Abraham was justified by works, he has something to boast about, but not before God. Now, sayod kita. Ang kaluwasan pinagi lamang sa pagtuo lamang diha kang Kristo lamang. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Ang Kristyanismo, sayod nita, personal man kining relasyon ngadto sa Dios. It's a personal relationship with God. Apan ang relihiyon, sistema man sa mga binuhatan, sistema sa buhat, system of works. Samtang ang Kristyanismo, sistema kini sa pagtuo. Kita ni mo ang diferensya? Ang relihiyon, gitukod ni o giimbinto ni Satanas ang nagunang kaaway sa Dios, arch enemy of God. Isi Christianity was founded by Christ. Sige na si Kristo mo'y kanang pahimutang nini. Siya ang nagtukod nini. Let us always remember that religion is not Christianity. Just as Christianity is not religion. Parehan silang tubig ug lana nga dili ni mo masagol. Akong balikon, nga ang relihiyon tinukod ni Satanas. Apan ang Kristyanismo tinukod sa Dios. Ilha gina, sabta gina pagayo. Roma 14:12, so then each one of us shall give account of himself to God. Yes, manubang ta, tagsa-tagsa ka na to.
Hebrewanon 11:1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Hebrews 11:6, without faith it is impossible to please God. Balik ta sa Galatia 3:1, O foolish and weightless Galatians. Ang kinabuhi sa usang Kristiyano o Kristohanon, dili kini mo ni basihe sa iyang pagbati. The life of a Christian is not based on emotion. It is based, paminaw, it is based on the believer's mental attitude. Ang iyang panghuna-huna, his thinking. Now, let's always consider Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Maurag yun ang pagi. Nga maugmad ka lang imong pagtuo, pinagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Di lang kay kutob sa pagpaminaw, pagtuon, pagkatuon, pagsabot, pagtuo, o paggamit nini sa imong kinabuhi. Segundo Pedro 3:10, the heavens shall pass away with a great noise, and the elements shall be dissolved with fervent heat, and the earth and the works that are therein shall be burned up. Now, kini nga itong physical nga lawas, okay, our physical body may weaken, okay, may kanang maluya and become frail. Apa na nga itong kalag, intact na siya with our thoughts and ideas. Believers cannot bring to heaven any material thing or things. Unsa man iyang mada, only his thinking. Thus, kitang mga magtutuo, gimanduan sa Diyos pinagsiyang pulong to renovate our minds with the thinking or mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. So, naon sa may imong ikasulti bahin ining kani is a controversial kanang verse. Daghang na silo niya musinta sila nini nga unsa may imong kasulti bahin ining James 2:17 and 26. Faith without works kuno is dead. Tino, nanas bersikulo. Ang pagtuo nga way binuhatan patay. Now, kining maong pagtuo, dili man ni pagtuo ngadto kang Kristo. Unsa man ni pagtuo ha? Ngadto sa pulong sa Dios man ni. See? Dili ni pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo, kundi pagtuo sa pulong sa Dios. Our thinking is renovated by taking in the Word of God and believing and applying it to our life. Thus, ang sa resulta na imong ma-produce, human or divine good? Divine good. You see? 1 Timothy 4:8, godliness, eusebia, matud pa sa Griego. Eusebia is profitable for all things, since it holds promise for the present life and also for the life to come. Now, sa diya nga mga magtutuo mo huna nga we have to work our way to salvation, kana mo na salvation by works. Then, unsa may magasulti sa Episo 2:8-9, nga nagkanayon we have been saved by grace through faith, that not of ourselves. It is a gift of God, not of works. Underline that. Dili ni pinagisang atong binuhatan, lest anyone should boast. Kita ni mo, sa may mong kasulti niya na. You see? Now, katong tulo ka mga bersikulo diya sa Galatia, nagapainomdong ka itong mga magtutuo that they are supposed to be grace-oriented and are able to put themselves under God's authority.
So in verse 1, si Pablo mitawag sa usa ka magtutuong anuitos, foolish, bright unta, apan nagbinulok man, mo na ibot pasabot ni Pablo. You see, mga kanang buang-buang mo nigingon din he. Paul calls a believer foolish, anuitos, nga nagkalugag, bright lagi unta, apan nagbinulok. That's why Paul is reminding believers to live by faith, not by sight. Dili sa pinagi sa itong makita, kundi pinagi sa pagtuo. Kita mga magtutuo should evaluate ourselves. Kung kita nagasunod ba diha sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. See, diha usab sa Isaias. God's word says, our good works, human good, are filthy rags. Trapo nga mahugaw, baho. You see, we are no longer under the law of Moses, kundi ubos na kita sa grasya. Inamdami ka itong kanang acronym nga purma ni sa usa sa akong higala nga pastor. Nagkanayon siya, God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. So, akong malikon, we no longer live by sight, but by faith. Pinagi sa pagtuo. Apan karong mga adlaw, a lot of believers are involved in religion. Pagkadakong trahedya. It's really tragic to see a lot of believers that are involved in religion. Sa atong gisulti kaganiya, religion is not Christianity. What again is the Christian way of life? Sa nahinundong ka pa? It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Dili kasagaran ang paagi sa pagkinabuhing Kristuhanon. Inumduman yun na to nga what a biyahe sa Diyos. God did not just leave us alone. What a pasagdi niya. Iyatang gisangkapan sa tanan. Underline that word, tanan. He provides us everything, the spiritual assets in our life for our use. Aron natong gamiton. Most importantly, ang Espiritu Santo already resides in our soul. Niya na, nagapuyo sa atong kalag. Never will He abandon us anymore. Never. Hinumdumi usab, ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad ug mga suliran. Gisangkap ni sa Diyos kanato ra ba? For our use. What is life's purpose as a believer? Ibaw kung unsa magyutuyo sa kinabuhi sa magtutuo. To reach spiritual maturity. Kaya mao ka na ang atong common goal. Ingon nga mga magtutuo. So we live by faith, not by sight. Si Pablo may nagsulti niya na. It is godliness, Eusebia, that we are to live in this present life now as believers. Kaya binimo, doon na mangutay duha ka matang sa kinabuhi, physical o spiritual. Mao ni. 1 Corinthians 9:16-17, for if I preach the gospel, I have nothing to boast of, for I am under compulsion. For woe is me if I do not preach the gospel. For if I do this voluntarily, I have a reward. But if against my will, I have a stewardship entrusted to me.
Buto sabot, kontra gusto ang uban. O dinhi nanguman kini ngatong pagtuki bahin ining Galatia 3 o hinaot nga ikaw nakapupo sa mga pagtulunan gikan ining maong doktrina.